Wala na makapalag ang tulo ka mga tigpayuhot og droga dihang gipusasan sa mga personahe sa Zamboanga City Police Station 7 human ang bypass operation. Aron walay duda, atubangan mismo sa mga nadakpan, giplastar ang mga nakuhang ebidensya. Gihimo ang transaksyon sa ilegal nga droga sa usa ka kan-anan sa Maestra Vicenta Street, Barangay Santa Maria, Zamboanga City kagabi, Marso 15. Tres semanas el surveillance de aton, no? So ayer ya liga el subject de aton, el target de aton, no? So amo kela yan transak kita dayon. So, ya pwede ta arrestar tres individual ta carga 5 sachet del shabu, no? Tiene street value approximately 1.2 million pesos, no? Tiene estimated weight 165 grams, no? Na panse equivalent din na 1/4 kilo ya, no? Gipangila sa mga pulis ang tulo ka mga suspek nga sila si Ibno Hasan Madisa, 53 anyos, usa ka mananagat, Muhammad Jamang Ali, 24 anyos, habal-habal driver, parehong mga residente sa Barangay Tapol, Hulosulu, ug si Richard Abalye Salinas, 29 anyos, residente sa San Roque, siyudad sa Zamboanga. Tulo ka semana nga giplano ang operasyon ug kinina ang pinakadakong kantidad sa droga ang nasignet sa Police Station 7 karong bulan sa Marso. Giadtuan pa ni Zamboanga City Mayor Jan Dalipe ang lugar dihang nagpositibo na ang operasyon. 5 ka mga dagkong pakete nga ana ay sulod nga gituhoang shabu nga mo kantidad sa 1.1 million pesos ang nakuha sa operasyon. Nga preso sa Zamboanga City Police Station 7 ang tulo ka mga suspek. Gikan sa Asia's Latin City, siyudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe,